Good morning mga kasulit. Nasa ko lang pagpaambit no. Di jud kalikayan nga sa atong kinabuhi. Duda jud yung mga tao nga bisan unsa imong paningkamot bisog. So unsay naabot nimo nga kalampusan, aduna gitaw nga wa lang makita kundi ang imong kasaypanan, ang imong pati. Di nila tan-aw ang imong na paambit o nahatag nga kaayo kanila. Muna nga kuha di ta na sila balihon. At least nakatabang ta, nakahatag tag kaayo nila. Bahala na kung atong bati mo ilang nakita. At least sa usa ka higayon nahimot ang maayo nila. Bahala na kung mingon sila nga mao ni mao na, basta padayon lang gyud sa imong maayong tumong para sa kalampusan o tingos bawan. Morning.